nakasilong ta kadyot diri sa bag-ong open nga groceries. Thank you kay ma'am. Let's go, man. Basa na ang dalan, so relax ang taan eh. Hirap nang magkalisod-lisod yang ulan, hinera kaayo. So yung pangita cellphone ni mo. Kung nagdala ko sa kong drone, magyapon magamit malain ang panahon. So di ka palupad og drone mga banya, maglain ang panahon, isod kayo. Bugoy nga ulan, gidlok-hadlok ragid mi, pero namin may dala ringkot, kapuyan na migsuot ba. Balungan may nga mundang rani ulan na, pero ang ulan mga bay na dito kusog kayo nga side. Una nga gani kaya nakapa-impasubong nami. Bango.
So first time ta agi diri mga bay nga adlawan nga nakamotor nga naangkas. So testing nga to top speed diri ron. Balik ta tersira. Nabi lang ta tabi apo. Dili ta ka top speed. Dili ta ka top speed yun yung mga sakyanan. Top speed yan ay sakyanan. One quarter manggani. Kita ka top speed jay. Speed of tarong 140 may kaya. Porter may kaya. Balay na ta. Sintro Malay-Balay. Ito ta. So pag una ko ganina dito sa Kisulon, alas 12 gito sirado kay mo muna murisit man ni akong relo. So 30 minutes. Kita ninyo 30 minutes ito gidagan. Ang Kisulon to Malay-Balay. Sakto-sakto. So
tugig nga wadwad murag kaulanon ang rabaw. So karon mga bay murag dili na siya na ko ni humanon ang vlog or mag voice over lang ko sa katapusan sa mga explanation na to sa tong vlog about sa tong ligid, swing arm, TTGR nga shock o gato ang sprocket combination sa mga na-experience na to sa rides. Ay nalpag rin kay power pipe ra bata instructor baganing malay-balay di ba ni sila masugot og power pipe yung motor direct chill lang ta. Relaxan ta. Third gear mahimo kwarta para hilom ra ba ya third gear din ta pag kuan pwede man ta mo second gear pero di na tayo pautong strictor bagay ni sila dire. So salamat sa nakaabot sa video niya ni mga bay. So karon ito ang nagamit nga mga pisa sa itong motor sama sa power pipe, big elbow, swing arm, plasto dayon naka TTGR nga shock, ligid nga maxi sa atras 7090 atubangan 6080. Ako ang na-experience mga bay sa rides nindot siya. So mobalik ko og 7080 ang abantian para mas mo balanse siya. 7080 ang atubangan, 7090 ang atras. Ang stock gid niya mga bay nagid sa 7090 ang atubangan dayon 8090 ang atras. May stock ani siya, medyo bugat man siya. Itong sprocket pod nga 1534 lami siya og dulo pero kulangan siya og mga bay arangkada. Kaya nakadako-dako na tagligid, so siguro mag 1434 na siguro kung balik para nga natay arangkada mga bay. Namya po'y dulo ang 1434, so lahira siya tong agay tong 1534 mga bay og naka 7080 kog atras 6080 ang abante. Nindot og rides walay problema, so basta stock pa yung makina mga bay sa unsang tugwalwal grabe mabigin mo buto mga bay, digin mo bungkag. Sa mga burkada sa mga kurbada enjoy punta dayon dire malay-balay ni tama na tong vlog mga bay kay wala nag-ulan na siya then wala na lisod na kay nato gipalahos-pas bangkod so koto bramiani sa shell nag-ili og ringkot kay wajud parte yung kusugas ulan na ng mga bay ako nasugatan gyud na padulong nag ako na gyud kasisang wala na mga bay grabe nang kayang ulan ng mga piti-piti na. So, dari na ta sintro malay-balay chill ra pud ta kay kabalo ko nga power pipe kung gamit. Dili maayo diri og bagrang kabig power pipe kay siguro yung gadri ba sapon ti yung power pipe de. Mauro siguro na ako ma-share mga bay sa nakaabot ani nga vlog. So salamat sa inyong pagtanaw kung mo sumhi. Sa kag-record na ako ni tanan ng kong video remembrance mga bagay talaga sar na makalugsong yung motor og syudad kuya or bakit nasa talaga pang wala kami nagikan og gabi ato nga wa mi naulanan taas og video pero ulan man wala gid so mora gid ni so emergency kini nga laka mga bay padulong og Cagayan nalian kini so pila ka part ato nga himo ani nga video daghan so sa nagsubaybay ani pwede mo musugod ni mga bay makita na ninyo ni basta kay usar na sila wala na ako ni gilaktod kay gusto na ko madetalyado ang dalan makita pud na ako kay talaga sar kay ni makalugsong lagi motora og syudad taga bukid bining motora so bining taga bukid makalugsong og syudad kay wa gyud gusto gyud detalye ang dalan at least may experience po ninyo ngay nana so chill ra man ang dagan mga bay pinakataas akong speedometer kaya na umabot og 146 naman angkas ito po sa straight wa kita ka top speed kay dili maayo ang area nung nakikitawag nga kung mag top speed tayo butang nga dos plastada para dili kay tama kuan ba di kita maalang-alang nga bagay bisig taga balong mga kuan dia
basta busy ang dalan. Diligid na to ibagang background. So dire tataman mga bay. So bye-bye. Panahon gini nga magringkot. Ringkot ha. Magringkot ha. Ikaw. Kaya ang bag, ato ang puston po ng bag. Yan, tahapit sa shell. Ha? Hinay pa kaha. Kaya marag paminan ako ng ulaan na, marag lagubo gina ba? Marag lagubo ginang ulaan na ba? Hapit na diri sa shell, oh, mangihi pag ko. Mangihi ko diri sa shell.